Tay, tay, Ngano anak? unsa may Bisaya sa no parking tay? Ang Bisaya ana anak, wa kay sakyanan. Nganong wa may sakyanan tay? O, di ba? No parking, di unsa may imong iparking kung wala kay sakyanan. Bah, bungot sa iring kanding bungi. Halika to, kain tay. Ha? Unsa bay? Kaog tae? Na, kaming mga Bisaya bay, bisag pobre mi, di jud ni mga og tae. Kain ta bala to. Ana, hinsamot na Ginoon. Di manggay mo kaog tae bala na ba? Bungot sa iring kagiron. Lo, nagipadala si Kuya Lo gikan sa Manila. Unsa man eh? Sulat. Be kay akong basahon. Be. Dear Bugas, padalhi kog usa ka sakong tatay imong itlog dako. Amay noon. Unsa?